makaalarma matod pa ang mga ginapakita ni Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. Sumala kini sa Malacañang. Ginihuman gipasanginlan ni Congressman Pulong si Defense Secretary Gilbert Teodoro nga ginademonize niini ang China ug daw ginaauhag ang loyalty test. Sumala pa ni Presidential Communications Officer USEC Attorney Claire Castro. Dili na kini angay panghisgutan sanglit isip usa ka Pilipino. Kinahanglang Pilipinas lamang ang unungan. At ang paminaw ng tingog ni Attorney Claire Castro. So kung kay Congressman Pulong Duterte ay pinag-uusapan ang loyalty ng Pilipinas, rather ng mga Pilipino sa Pilipinas, lubhang katakataka. Very alarming para sa isang katulad niya na mambabatas na lubhang para nagpapakita na ang kanyang loyalty ay hindi solido sa Pilipinas. Tungod diini, suportado matod pa ni President Bongbong Marcos Jr. ang gisugyo ni Teodoro nga mag-resign na lang ang mga opisyal sa gobyerno nga nagadapig sa posisyon sa China kabahin sa West Philippine Sea. Dugang pa ni Castro nga labing maayong maangkon na lang ang ubang dunay susamang panlantaw kang Congressman Pulong aron masayran kinsa ang tinuod nga nahigugma sa nasod. RMN News.